Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa ebanghelyo karon hisgutan nato ang mahal kaayo nga pahumot nga gigamit ni Maria alang kang Hesus. Tagpilahon man di itong pahumuta. Premium quality ba to? Ang giingon sa Biblia nga pahumot gikan sa pure nard, lunsay nga nardo sa Binisaya pa. Ug ang kantidad niini moabot og 3 ka gatos ka dinari. Ang equivalent ana halos usa ka tuig nga sweldo sa ordinaryo nga trabahante. Kung atong i-compare karon, labaw pa ni ka premium sa mga high-end nga pahumot sama sa Hugo Boss o sa Victoria's Secret nga mahalon og pangsosyal. Apil na usab ang mga uso karon nga Korean brands sama sa tambourines ug ang local nga Benz nga mga pahumot dili ikatandi sa ka-premium sa gigamit ni Maria sa pagdihog kang Hesus. Ang lunsay nga nardo nga pahumot nga gigamit ni Maria sa pagdihog kang Hesus nagikan ni siya sa Himalayas. Ilabi na gikan sa gamot sa tanom nga Nardus tachis hatamansi. Kining bililhon humot nga perfume gina-import pa ni gikan sa India nga sagad dadon sa mga traders subay sa karaang mga ruta sa pamatigayon paingon sa Mediterranean nga naghimo nini nga mas labi na hinuon ka mahal kaayo, luxurious and expensive, premium gyud. Apan ang gihimo ni Maria dili lang basta-basta pagbutang og pahumot, iya gyud gibu-bu tanan. Wala siya gibilin sa maong pahumot, gihuho niya tanan. Sa pananaw sa uban murag daw sadyang kayo, sayang kayo. Sa pananaw ni Judas, dapat gibaligya na lang unta o gitabang sa mga kabus. Apan sa pananaw ni Jesus, kini usa ka buhat sa tinuod nga gugma. Mao kini ang istorya nga magdala nato sa atong ebanghelyo karon. Gidihugan ni Maria si Jesus sa iyang pagbisita dito sa Betania ug sa taliwala sa pagdihog makita usab ang lain-lain nga reaksyon sa mga tawo nga nakakita niini. Ang gugma ni Maria, ang pagreklamo ni Judas, dinhi nato masabtan unsa ang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo. Unsay makutlo nato karon? Unang punto, ang tinuod nga gugma dili magtinihik, dili mangwenta. Si Maria wala maghuna-huna sa presyo sa pahumot. Wala siya maghuna-huna kung pila ang iyang magasto. Ang iyang gihuna-huna mao ang iyang gugma kang Hesus. Mao nga giingon sa ebanghelyo, Mary took a pound of costly perfume made of pure nard, anointed Jesus' feet, and wiped them with her hair. John 12:3. Ug sa Binisaya pa, si Maria mikuha og mahalon nga pahumot nga lunsay nardo. Gidihugan ang mga tiil ni Jesus ug gipahiran kini sa iyang buhok. Kini nga lihok dili ordinaryo kundi radikal nga pagpakita sa gugma. Usahay kita ang atong gugma sa Ginoo, markahan lang nato kung unsay sobra. Kung naay nabilin nga oras sa atong adlaw, magampo ta. Kung naatay nabilin nga kwarta, mutabang ta. Kung dili ta kapoy, musimba ta. Apan ang ehemplo ni Maria nag-ingon nga ang gugma dili kung unsay nabilin, kundili total. Ang Ginoo dili mahimong second option na lang, kundili first priority gajud. Busa pangutanon nato ang atong kaugalingon unsa may atong gihalad sa Ginoo. Ang atong oras, ang atong talento, ang atong kasing-kasing. Ang Ginoo dili mangayo og mahal nga pahumot, apan mangayo siya og tinud-anay nga gugma. Ug kana nga gugma makita sa atong mga binuhatan matag adlaw. Ang tinuod nga gugma dili magtinihik, dili mangwenta. Ikaduhang punto, ang Ginoo sayod sa unsay tininuod nato nga mga intensyon. Si Judas misaway sa gibuhat ni Maria. Sa iyang pananaw, sayang ang pahumot. Apan ang ebanghelyo nagtug-an sad nato sa
tinuod niya nga motibo. He said this not because he cared about the poor, but because he was a thief. John 12:6. Kung sa binisaya pa, giingon niya kini dili tungod kay nagpakabana siya sa mga kabus, kun dili tungod kay sidya kawatan. Usahay ang atong mga rason maayo paminahon. Apan dili tinuod ang atong tumong. Daghan sa atong kinabuhi nga sama kang Judas, musaway ta sa uban nga nagserbisyo sa simbahan. Moingon ta nga, pa-show off ra na sila. O sayang ra na ilahang oras diya sa simbahan. Apan wala na to makita ang ilang kasing-kasing. Ang problema usahay dili sa buhat sa uban kundi sa atong kaugalingon pangtan-aw. God judges the intention. Ang Dios mutanaw sa tuyo sa atong kasing-kasing. Mao kini ang hinungdan nga dili nato angay hukman dayon ang uban. Ang Ginoo ra ang nasayod sa tinuod nga kahintang sa kasing-kasing sa tao. Busa imbis musaway, mas maayo nga magpasalamat ta sa mga tao nga naghalad sa ilang kaugalingon. Ang ilang gugma mahimong inspirasyon nato. Ug kun kita man gani ang musaway o ang gisaway, padayon lang gihapon ta sa pagbuhat og maayo. Ang Ginoo makakita o makasabot sa tanan. Ang Ginoo sayod sa unsay tininuod nato nga mga intensyon. Story time. Nainangutanan nako, Father, katong pahumot nga gihuho ni Maria kang Jesus, pang patay ba jud to? Bueno, sa panahon ni Jesus, ang pagbutang og pahumot sa patay, usa ni sidya ka tradisyon nga nagpasabot og pagrespeto o pag-andam sa lubong. Ilabi na sa init nga klima, ang pahumot gigamit aron maibsan ang baho sa lawas. Kasagaran ginahimo kini sa dihang bag-o pa mamatay ang usa ka tawo ug usahay balik-balikon kini depende sa ritual sa pamilya. Apan sa kaso ni Jesus, ang gibuhat ni Maria murag advance nga pag-andam sa iyang kamatayon. Mao ang giingon ni Jesus nga gipalit ni Maria aron gamiton alang sa adlaw sa paglubong ni Jesus. Gimension jud di ay ni sa ebanghelyo aron i-highlight sad dili lang ang gugma ni Maria kundi nga ang iyang gibuhat usa-usab ka propesiya. Wala si Maria kabalo sa tanan, apan ang iyang kasing-kasing nakakonek sa plano sa Dios. Usahay kita dili nato baya masabtan jud ang tanan sa kinabuhi, apan kon magpabilin ta sa gugma naata sa sakto nga dalan. Ang gugma ni Maria nahimong pahinumdom nga ang pag-alagad sa Ginoo usahay dili masabtan sa uban, apan sa mata sa Dios kini bililhon kaayo. Ang pahumot nga gibubo ni Maria nahimong simbolo sa gugma nga dili masukod. Ug ang kahumot niini giingon nga nipuno sa tibuok balay sama sa gugma nga mopuno sa kinabuhi sa tao. Mga igsuon, mga anak sa Dios, karong adlaw gihagit kita sa pagtan-aw sa atong gugma alang sa Ginoo. Dili ba kita usahay magtinihik sa atong pag-alagad? Dili ba kita usahay pareho pud kang Judas nga dali ra mo saway? Hinuon atong sundon ang ehemplo ni Maria nga naghatag sa tanan nga walay pagduha-duha. Ayaw kahadlok sa pagsakripisyo kay ang gugma nga adunay sakripisyo mao ang gugma nga tinuod. Bisan dili masabtan sa uban ang inyong gibuhat, padayon lang ang Ginoo makakita sa tanan. Ug sa katapusan ang gugma nga inyong gihalad dili gyud masayang. Kini mahimong panalangin dili lamang sa uban kundi usab sa inyong kaugalingon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.